Sa ika-45 katuig anibersaryo sa diplomatic relations sa Pilipinas ug China, gipasalig sa ilang gobyerno ang padayong pag-abag sa nasod labi na taliwan ning pandemya. Usa niini ang pagpasalig nga mohatag og bakuna batok sa COVID-19 nga kasamtangang gidevelop karon sa nasod sa China. Ang report ni Nico Sirino. Sa interview sa GMA Regional TV Live, gipasigarbo ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Chilian ang lig-on nga relasyon sa duha ka mga nasod. Karong tuiga, gisaulog ang ika-45 nga anibersaryo sa diplomatic relations sa Pilipinas ug China, kun komersyo ang hisgutan na apektuhan hinuon kini sa nasinati nga pandemya. Philippines is a very important part of the regional and global supply chain, and because of that, that kind of role as part of the supply chain has also been affected to some extent. Sa pag-igo sa COVID pandemic sa nasod, usa ang China sa mga nasod nga mitabang sa Pilipinas. Mipadala sab sila og mga doktor aron mapaambit ang kasinatian gikan sa China nga unang gihamok sa virus. Pasalig ni Ambassador Huang, may laing hugna sa mga assistants nga moabot sa nasod. Sa pagkakaroon, may duha ka Chinese developers nga naningkamot nga makagama og vaccine kontra COVID. Gipasalig sa China, maabagan ang Pilipinas kung mapagawas na kini. Susama sab sa gipadayag ni Presidente Duterte sa komunikasyon niya sa Chinese counterpart. When our president talked to your President Duterte, our president have reassured that as a very close friend and close neighbor, once we succeed in developing a vaccine, we of course will, consider Philippines as the priority. Sa issue sa South China Sea, gipasalig ni Huang, nagpadayon ang pag-umol sa Code of Conduct sa mga ASEAN countries kabahin niini. Pasalig nila, andam nila nga iresolbar ang maong issue tali sa Pilipinas nga may claims usab sa disputed nga mga isla. We need to handle the differences properly, not to allow the differences to be in a way of our bilateral relations. And we have agreed to solve the differences through peaceful means, through bilateral negotiations. Nico Sirino, Balitong Bisdok.